Hey guys, what's up? Welcome to my YouTube channel. It's Ricky Boy Kanyeda. Kung baguhan ka pa sa akong videos, please subscribe and let's enjoy the video. Karon ako imuon nga baga challenge games man ni siya sa una, pero try na ko baton sa mga bata. So ako may pandok ana. Mapil like ang doktor. Ay, Kani ako sa mo. Me and my crew, we got the juice. Kauban guys, si Rib. Paano mo? Jid. Si Jade, si NJ. NJ. Ay, siman. Wala ka na ba? Ako man. Kaya na ako yung mga pakulo, buang ba? Ako mga some questions, tapos maghatag ni kada isa. Tapos, kung kisay matungnan nga wala na ikasulti, ihapon lang siya 5 seconds. Muna lang na wani. Pero wala na siya sa loda, hinay lang yun na siya. Okay. So, ako una magsugod. Kasi bangan mo sa YouTube ya. Yes. Nabi ako yung account. Punta na siya sa YouTube. Ako pa sa YouTube is bangan dyan ako. I'm Ricky Boy Kanyeda. Wala ang Just Rix. Ang Just Rix na ko, ano ko i-active, pinakalimutan yung password mo. Daga na kayo vlog siya. First vlog pa ni, nag-vlog ko po dito. Delete na ko mga Sinasingap pa niya. Pangalan sa host sa Showtime. Hoy! Hunter Test. Vice ganda. John Hilario. Bong Navarro. One. Ganda. 5, 4, 3, 2, 1. Tama na kayo, Sarah. Next. Ay, Sara. Mga pangalan sa kape. Nescafe Original. Twin pack. Kopi ko brown. Kung sa'y twin pack, wait lang. Nga naman. Kape mo na. Dili man na, kuhan good. Nescafe Original, may na ba flavor. Ah. Oh. Good day. Nescafe British White. Kopi ko brown. Good Wala day. Nescafe Greatest White. 5, Ay! 4, Creamy latte. 3, oh. Good day. Kopi ko brown. Kopi ko brown, sarap. Good day. Maha. Good day. Good day. Kuhan. Nescafe. Ala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ay, Nescafe Latte. Sinabo din na, Nescafe latte aman diya. Ay, creamy, diya. creamy white man. Creamy white o creamy latte. Lahi. Oh. Mga. Next. 5, 4, Nescafe steak. steak na. Nescafe steak. Premium. Oh, premium. Oh, na. Yung mga ramib. 5, 4. Kopi ko black. Kopi ko black na. 5. Ay, sunod balik ko ha. Next is gulay na nagsugod sa letter P. Patula. Patula. Palong. Oh, ay isa konsulti. Wala isa konsulti na kaya ako pa man. Ano ang tapos sunod? Ano? Patula. Pakwan. Pa, pinakbit. Gitanan mo nino. Pinakbit. Oh, pwede. Iwa. Oh, 5. 4, 3, 2. Ay, pipino saya. Pipino gulay man. Wala gulay na pipino guro. Ay gulay din na. Gulay man na. So, mga Isa na, isa mo na. sahog sa adobong manok. Kauna. Ako na. Gan ng Korea. Luya. Ano? 5. Toyo. Okay. Oh, manok. Suka. Kaminta. Ay, madyo. Si Angie pa. 5. Ah, lima. 5. 4. 3. 5, 4, 3. Bombay. Ako 5. 4. Dahon sa paminta. Oh, na. 1. 5. Durog. 4. Oh, okay na. Ay, na naman. Paminta liso ya. Ah, oo. Wait ka na. 5. 4. 3. Asal. Sige na. 5, 4,
Tubig. Okay. Ima. 5, 4, 3, 2, 1. Next. Ay, sorry. Ay, mata. Uy, mati. Lima, ikaw na. Pangalan sa mga motor. Ay, karon ka. Ang motor yun. Reader. Motor stand. Neo. XRM. Sharm. XRM na. Maha, kaya. Roser. Maha. Ninja. Suzuki. Skygo. Smash. Ah, Raider. balik na. Ay, pagari ko gipon. 542. Ay, gago. Next. Ako. Pangalan sa fast food. Jollibee. Hindi ba, makita na naman. Makdo. Bakdo. Oy, nako, makdo. Huwag na. Sunod na. Greenwich. Chowking. Chowking. Ay, sa tingog. Kuan. 5. Dunkin Donut. Tay. Wala ka man sila. Kumana. Ang mag-inasal. 5. 4. Ulang ko. Dili lang fast food. Kuan na. Ano na? 5, 4, 3. Dunkin Donut. Mr. Donut. Wag gina ka na huna. Binangkal. Ano? Binangkal. Ay, ikaw, Jing. Hindi mo na binangkat. Gusto mo na fast food. Binangkat. Ikaw na, passport sa silingan. Hamburger. Sugod sa liter Prutas na sugod sa letter M. Mangga. Melon. Tingog lang. Ikay na rin pa ba? Melon. Mangga, sunod. Melon. Oh. 5, 4, 3. Manggang kabayo. Manggang karabaw. Wala, magmuna ka na. Uy, dapat na ako na. Nagmangga na magmuna. Nagmangga na tayo. Ikaw rin, batahan ni Rip. Oh. Tapos na rin. Ilan na lang? Mga parts sa manok. March off, ikaw na. Ulo. Ulo. Sunod. Ah. Ah. Next. Next. Ako. Uy, pa-out legs. Ano mo na? 5. Ay, wala to. 5, 4, Lawas. 3. Oh, last. Ako, Five. wing. Lubot sa manok. Ano na? 1. Katong rib. Ito na. 5, 3, 2, 1. Oh. Ma. Sungo. Oh, ma. Dila. Ha? Dila? Dila. Dila? No. 5. 4. 3. Koko. 5. Tungol. Oh, Tiil. Wala naging yung tiil kanina. Paa. Leg. Paa. Ma. Tiil. Lawas na, lawas. 3, 2, 1. Balik na. 5, 4, Ito, ito. Sa... tapay. Oh, ma. Liog. 1. Okay na, liog. 5. Tinae. Bakbo. 5. Oh, Kwan. O, tanan nagigukog na niyo. Next. Kumana. 5, 4, Heart na. Gila. 5. 4. 3. Ha? Batikulon. 5. 4. 3. Skeletal bone. Skeletal bone. Science. Amor. Sumala tayo. Sumala. Dila man. Mga host sa Itbulaga. Host at balaga. Igsuto. Ding dong. Uy, dili man. 5, 4, 3, 2, 1. Ano sa naging host si Dingdong sa Itbulaga? Si Jimmy, nagira. Host man gud ang pangutan na dili man guesting.
Liman sa Kalino ako eh. Malino ako. Apay, tuloy-tuloy. Dingdong daw. Si Dingdong nasa kain la tabil. Dingdong na pagkaon. Hatag og channel sa TV. Kain sa TV. Go. 4. Ha? Or? Ay, channel na sa manay. Pangalan sa Ibisibiin, ibisibiin. Oh. Five. Yay! Yay! Oh, okay. Yay! Junior. Let's Nick Junior. Junior. Medyo na. Jamie. Oh, sinimo. Oh, next. Five. Isinay. Sini mo one. Mo one. Niklon. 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 5, 4, 3, SN. Two. Ah, One. TN ka na? Ano? Bye! 4, Todo. 3, 2, 1. Hindi lagi magtudlo lagi. Aray. Mutabang man. Mutabang man. Oy, ayag ka ba nga? Ayag ka Sige, nga. Gwen. Sagot. Mga Bawal pangalan mo tabang sa nga. pangalan sa Machinilas. Oy, kana balo ko ikaw. Natasha. Oh, sandugo. Spartan. Wala, patay. Snake. Ay. River. Parot. Ha? Parang ka. 5, 4, 3, 2, 1. Oh, napako revival. Rival ba? Kasan man ka? MSE. Naman ay chinilas na MSE. Night. Night. Ah. Ano mo kasi mambalay? Sabon panligo. Oy, Bagaan. Kailangan may safeguard. tama. Five. Na, laba. Ay, nakawat ka. Five. Oy! Three. Oy! Langaton mo. Pasabon panligo. Tie daw. Maganda yung tayo. Answer na yung ulo, anak. Siya doon. Magkuhan na, maglaba. Langkat ang Tay isa ka. Paano lang nabilin? Kanta ng pang Pasko. Title na Tagalog. O, kanta na Pasko na pang Tagalog. Ikaw na. Okay. Ha? Katag. 5. Munta ko kit. Dili. English mo na. Sana ngayon Pasko. Okay. Sana ngayon Pasko. Sanang Pasko. Ayaw. Pasko na si Tako. star ng Pasko. Ang Pasko ay sumapit. 5. Oh! Pasko na naman. Oh. Next. 5, 4, 3, 2, 1. Daga, daga. Ulagan Ano pa yan. kuya? Wala na. Napay isa. Napay isa. Sana lang. Napay isa. Huwag ka pumunta na. Ikaw mo tanaw kay Muhammad na. Mga lugar nga nagsugod sa letter B. Lako, kabalo. Sandagas. Batangas, B. Bulacan. Sabi, Oh, B. B. Bulacan. Butuan. Butuan. Next. 5, 4, 3, 2, 1. Ayaw, ayaw. Ting, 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 ting. Ha? Wala. Wala. Brazil. Gani. Oy, Brazil. Yay! Wala na. May bata. So, wala namin nabili. Ayaw na. So, thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Rico Boy Canyeda. And thank you guys for having me here.